Baw? Hala! Hala! Libay? Asa naman ni dapita din niya, uy? Di po man, ay saya. Ano karon? Isa man ron. Hala! Si Dora! Kakita mo gisa isog dire? Nangita og away. Itag-away. Kaniday, Kini. paaway na to sila. Away na to. Ang tawag ana, Street Fighter. Street Fighter. Wala gi isog dire, ah? Rapin. Sama ko ka mangitag damang yang utong tutok mampud. Wala man naging napili na oras gud. Andamang mupahuway ra yun na. Basta udto pa, mupahuway ra na sila. Pataka ra ka dapat gabi mangita kay Gabi magbalay man na. Hago-hago pa tani. Subayon pa ng mga lawa. Basi ni makakita ra diri diri adi ay. Pangitao lang ginato ka ng lawa, subayon Di naman juga gid. kaulat og gabi ba hapit naman ta Wala. gabi. Unya nang gabi duwas to mga damang, unya pa kang gabi mangita. Iya ni lawa. Dako lagi ni lawa ni. Subayo subayo. Ikaw na. Ano pit? Dara. Ikaw na, anang kamot. Aduh, ara. Nenay lang kay dali ra biya na makabantay no. Di man ni mao, dili. Dili diri. Ay napasong nanong turun mo. Ulo. Wala diri. Aman to kan makita ng lawa. Hala! Yung word kung sama na! Hala! Sama na nga damang karon pang ko kita ginana nga damang di na kasi ko puspuroy. Dili kadako ana, unsa man andamang itom kulor. Pero kana atong ikuan dito sa sugalan niya, sugalan na to ng damang nga. Daog Dahog na ba? Dako kayo. Kanaan Gani isa ra ka na. Patay ritso. Nato, ako kay na, di ko ano, bahala ka Di diay. kuha, di ko pakang ko. Ah, sige ako kuha. Oh. Pero to nga tag madaog. Oh, nako ikaw lang. Punita daw. Dili paong lang ko ni pam, tasuan ni damang par oy. Paong lang ko. Patay patay. Hala! Patay yung kuban na! Sa bagay ko pa! Bugat kayong damang! Bugat kayong damang! Pasig mamaak ni! Lagi nga! Tindog! Pakita na ko! Asan ka? Sundan natin. Mamala na! Ay, damang! Hoy! Ano ka? Tukoy pa si makabuhin niya! Baktas lagi sige amin sa padung. Damang niyo! Pwede na di butang puspuro! Ay, pwede na! Baktas na! Baktas na siya oh. High-tech na damang ni! Pwenso ko lang niya! Wala isu kini damang nga baw. Hala. Hala. Libay? Kani gwapo lo! Basta nung damang ko! Nah, maayo ani Paps, pangitaan na to ni kontra. Na! May lagsukla ni! Dapat ang kalaban po ni kanang nakupod pareha siya ha! Asa naman ni dapita din niya, uy? Nasaag ko! Asa ka dapita dari ang tinuod nga dalan? Di po man, ay saya! Ano karon? Isa man ron. Hala! Si Dora! Dura! Ayan! Kang kakuha nga kamutingog man di ka di ay! Balom ni nga mo tingog day. Isa Paps, sa lagi pangitaan ng Dura. Nita siro nag-away no. Kakita mo gisa isog dire? Muraya kay isog man kayo, maoy kayo sinagitan oh! Kinangita kong isog ba? Lolo, Pasikat mo do. pabili po do. Ay saya. Nangita og away. Itag-away. Kaniday, Kini. paaway na to sila. Away na to. Ang tawag ana, Street Fighter. Street Fighter, Kaya kaya naman dalan. oh. Tama na to dito. Dalawa to dito. Tara. Tara. Wala gi isog dire, ah? Rapin. Yati, natanggal pero wika. Sabi. Ano nakaway-away naman mo? Kani, si Spider-Man sa Marvels man eh. Ikaw, Dura, sa TV5 man ka. Ano man, karat ng channel dito? Manibalhin naman ka. Ah, nag-ilog ni Sabios. Kusog kang Marvels ron. Ay oh, paldo-paldo gini si Spider-Man kay bago ra man siyang gawa sa sine. Mo din palagay ko no, kay wadyo ko yung pila ba? Wadyo ka ni chat sa sisi ba? Ngamat ra. Asa na? Close yarn? Ayaw ko igna nasad ka dire kay makilog sa ka sa One Piece. Itong ikaw mo na diyan. Di man ni si Spider-Man. Spidey Jong man Spidey Jong man day nay. Ay, saan sa One Piece? One Piece ba wala mo kakuan sa mga nikatag nga storya ron. Mo nalaga na kay nabuang ron ng ita sa One Piece wata ka balon sa nang One Piece. One Piece ba na nga 1 million? Usa ba na One Piece ba na na house inlat mo? Kapilapil makakalupir man na. Kalupi ra man, lupi na ka.
Basta muna na siya. Basta muna ganun One Piece na, One Piece. One Piece, Street Fighter Lahat mo nang magbikini, nga 2 piece, lahat mo na. Like mo na, basta One Piece na ganun. No? Manyakis mo ka ba? Manyakis mo. Sige na, Bi. Kasi madaw gani siya mapadoon sa One Piece. Sige ka na. Sige. Kana. Sumbagay mo doon. Bagay mo doon. Kaya pa na mo siya. Nah, kaniya. Asam kani. Spidey Jong ko. Nah, lukay ka na kanura. Ay kanura. Tara mo lawas na ako. Layo kay Biya. Wait, nananabay, pero... Di, Spidey Jong Hawa. ko. Mahapak ka na si Spidey Jong. Ron, Oh. ako ka nag-damage. Tanaw na to, tanaw na to. Mora na kaya ni mo. Ni, piso rin damage. Dura, ikaw na po. Isa kalibo ang pahat. Miss Spidey Jong ko, may damage ba eh? Tana, Dura. Sabi, ha? May special ni Spidey Jong ba oh? Kinagluya man. Nagkumong-kumong. Yamat, nalipong ko da. Grabe bay, ayo bay. Sama na. Ay, unsa man ay nanikas naman na. Spidey Jong. Kuba naman ako. Iguba naman mo, ganyan yung special god. Ay, wala Kana. na. Kasan Sige. tayo. Di mo palupi ka ni mo special mo ko. Unsa man ka? Unsa man ka? Unsa man ka? Ay sabi. Mangutan na raman ko. Ay, wala mangutana ramday ka nang anong banggaan man nimo sila. Ganun nanagan mampun mo. Wa mo klaro. Kasi bakit pangutana nimo? Kau ba hasol-hasol jud ka perti ka puya sig takandagan diri ah. Dili ba nangutana lang ko asa si Luigi ba kay na magud siyang One Piece. Ha? One Piece? Unsa nang One Piece? Ganina na na ba? One Piece ba? One Piece chicken ba? Ay nga magud si Luigi nga dili daw padulong. Na, tuanan, yung dagang na. Yati iris dura o basta pagkaon na ba siro kayo. Una-una oy. Abi na ko gunsa nga One Piece, sabi ko One Piece, sabi kini na. Bikini. Manyakis ka nga damang ka. Manyakis ka nga ako. Ako gyud nakakuha. Kaya ni. Ako nakakuha sa One Piece. One Piece of chicken.